Ayaw mo kaulaw kung kamo nagasayaw, sasayaw sa manubo. Uy, giganahan mo kung kanta. Okay na ba? Ang ako na ipakita sa inyo karon is akong mga grade 9 SPA music students. Ang ilahang music teacher o choir trainer, amo apong music teacher o choir trainer before. Pagti kayo, dili lang kay trainer, musical arranger o musical composer. So, mao na sila. So, dili na! Manganta na ta!